Mayong adlaw sa tanan, this is Glenn, yung admin sa Little Faith. Welcome sa ika-unom nga episode sa ato ang Bonfire Sessions, Little Faith. And then, daghan kayong salamat sa among mga followers, sa mga nag-comment sa among Last episode. sa last nga episode, which is katong Daniel. Nakakita ka sa comment katong mga Daniel. O, kita. Naman siya ito nag-comment. Ang ako ang mag-komenta na hinunduman last by kay katong inyo, ha? Katong kang Rehabness. Rehabness. Oh, Rehab. Nya sobraan ka nindot sa inyong kuan murag akong alter ego lagi sa isig ko nag-comment siya dito. Nya na-appreciate yun ako nya. Daghan pag kay kong na-learn sa inyo ang gikuan ko. Pwede ra gani ikaw na rin mapuli diri mahawa na lang ko. Dili ka. Dili. Okay. Sige, ato na ni sugdan. Okay, so this episode atong hisgutan ang story ni Queen Esther. Queen Esther, yes. And since isa siya sa mga personalities nga atong gina-look up as a hero of faith pod, daghan kay tag makutlo siya ang kinabuhi. In fact, diri pa nako na learn niya ang kinabuhi ni Esther o ang kinabuhi ni Daniel before, such as atong hisgutan nato or namo ni Kuya Ken last episode, pari-pariha ra di ay. Oh? Kabalo ka na. And then basta atong hisgutan ilahang mga similarities and also giunsa nila pagbarog as someone who is kuan gani kaning gidala sila into a foreign land, kanang ang odds is against the both of them, yet they were still able to shine and to let their light so shine gani. Remember that Daniel was a captive in Babylon, and Esther, I think dimension magud sa Bible nga apil siya sa katong mga na-captive during sa pag-conquer sa Babylon dito sa Judah. Wherein mo to'y nahitabo kan Daniel before, di ba? Conquer ni King Nebuchadnezzar sa Judah, ni gidakop si Daniel together with his friends, and then kauban po datong mga youth nga nakita ni Nebuchadnezzar nga magamit sa iyahang kingdom katong mga bright, mga anyag, mga gwapo, mga gwapa, no? So gidala silang tanan dito sa Babylon. And then sa akong pagbasa sa ako ang Bible, again, ganahan kay ko sa akong Bible, this is actually an English Standard Version, and then ako ang Bible manggod is naa siya mga introduction before every book. Let's say for example kani kang Esther, Nehemiah, Esther, Job. Okay, so nara akong pinakaganahan diri, gusto lang ako na i-share sa inyo tanan, no? Ingon siya diri nga, the author is unknown but some believe it could have been Esther's cousin Mordecai. Ato na mahibalan kinsa na si Mordecai by and by, who is a key person in the book or kani Esther nga book. And throughout the book we see God's sovereign hand preserving his people, showing that everything is under his control. And then if atong ma-remember last katong sa Daniel, sa tibuok kinabuhi po ni Daniel, gi-express dito sa introduction nga God is sovereign over human matters, no? Over sa mga problema sa mga katauhan, sa mga kagubot nga nag-involve ang mga tao, God is sovereign over all. And this is also what the author or what the Bible tells us about the life of Esther. So, ma'am, ikaw ma'am, do you have any kaning murag a little bit background sa kinabuhi ni Esther? Queen Esther. Unsa may mga background nimo sa kinabuhi ni Esther? Unsay mga background? Oh. Actually, ganina pa ginoon siya nabasahan ang story ni Queen Esther, and dili kay siya familiar gid sa ko kay dili mo siya, actually wala gid siya na mention dito wala kay siya na mention dito sa book ni Esther, murag si Mordecai iyang cousin ang murag na mention dito perminti. So kung atong nabasahan si Queen Esther, gipili siya si Esther Hadasa man na siya diba sa Jew. So nahimo siyang queen, gihide pag niyang identity which is Jewish siya, diba? Dili pasaba nga na siya nga ng identity. So it's quite hard para sa ko nga unsa man ni siya, ganina po nagbasa-basa unsa si Esther and lisod kay siya sabton. Pero ang nasabtan nako sa iyang story is nag-command siya
sa iyahang people to pray about to pray kung sa iyang buhaton to talk sa king. So dito na ko na-appreciate kung sa though wala gid siya actually gibuhat dili wala siya nakipagpatay, nakigwar, wala siya nakigubat, di ba? yeah, Wala yeah, siya ano lang siya kanang naalan siya kumbaga iyang gi-set up na nga mag-talk sa king o kang kitong lalaki dito si Haman, yeah. di ba? Ingato lang and about sa story sa nahitabo dito asawa kay syempre namo siya sa taas. Gipadala lang sa siyang cousin nga si Mordecai nganing nahitabo nganing. So wala gid kay siya totally nga kanaganing na-exert nga effort nga about sa physical. Murag ni adto lang siya dito, murag siya nahimong ano lang kanang messenger nga ingani mong buhaton and all kay nahitabo ingani. So, ingana siya kanang murag medyo pero okay ang iyahang gibuhat nga way ba nga you need to pray for me and my maid servants as well will pray kung unsa akong buhaton ay unsa ang agreement or unsa yang isulti sa king. So, ingana murag mao lang na ang akong nahibal-an nga story but behind ana sa chapter 1 hangtod before siya nakig-talk kang kuan grabe day ang persecution sa mga Jews ato di ba dili man sila mo bow down di ba si Mordecai dili siya mo bow down sa kang Haman which is si Haman is ang second to the king to the king di ba so ang pride ni Haman ay nganong wala na siya nag bow down sa kuan so di ba murag dikto nag-start ba ang quarrel nahimo dikto nag-start kay tungod sa pride ni Haman so ingana siya napa koy nadungog sa nabasan nga nadungog ni Mordecai nga nagduha ka soldier nagstorya nga na di ba na plano sila sa king and also iha nagisulti kang Esther so bali si Esther tong ga-receive and murag siya ang ga plan unsang buhaton niya buhaton sa iyang people nga para walay mahitabo sa iyang people o way mahitabo sa king so something like that okay so as for me growing up ako ang actually, wala jud kayo nako na get to know si Esther. I've only known her because ang label nga naka-attach permanente sa iya is Queen Esther. In fact, not until nga naabot ta diri nga episode, I was not sure kung asa siya nga kingdom nahimo nga queen. And diri makita nato nga naa siya sa Medo-Persia nga kingdom which is after na siya sa Babylon, no? Sunod siya sa Babylon nga nahimo nga a very powerful kingdom globally sa tibuok gyud kalibutan. And now isa sa mga mahatag nako first impression nako kang Esther after reading some excerpts and some og kaning the book of Esther, isa sa kong ma-comment siya is that Queen Esther or Hadassah sa iyahang Jewish nga name is not only for me a hero of faith. Dili lang siya ingon nga faith lang siya nagpatigbabaw, kundi as a woman or kaning sa iyahang pagkababae, he had that kind of courage nga even some of men wala. I don't know if kung ako ang nasa sitwasyon ni Esther, unsa akong buhaton that time nga siguro na turn ko into kaning choices ba such as unsa man unahon na akong kaugalingon or ang kaayuhan sa akong katawhan kay ladies and gentlemen, if wala mo nakaila kang Esther as we've said earlier, Esther is actually an Israelite, gikan pud siya didto sa Judah and then isa siya lagi sa na captive during sa pag-conquer sa Babylon dito sa Judah, just like Daniel. And then si Esther wala siya nakaila siya mga ginikanan o padako siya or dito lang siya nagdako sa iyahang cousin which is Mordecai. And then Mordecai treated Esther or treated Hadassah as his own daughter. And then with that nagdako gihapon si Esther nga ang iyahang foundation as a child was kaning solid gani ang pagka-built, just like the previous nga mga personalities nga atong gipayisgutan, di ba? We have put a very large emphasis on the foundation of a person. So
mo putoy nahitabo kang Esther. So unsay nahitabo afterwards ni kang Esther. Now, sa diha nga King Xerxes, mo na siya ang present king adto sa Medo-Persia. Yeah. Actually si King Xerxes naa siya ay queen, which is Queen Vishna. Vishna ba to? Vashti. Vashti di ay. Mm. Kisa si Vishna ba? Vashti di ay. Queen Vashti. And then, somehow, naay isa ka instance nga si Queen Xerxes na ulawan siya tungod sa gibuhat ni Queen Vashti. It's because, murag naay kumbira ba, naay feast ato ni hitabo, and then, nakainom na si King Xerxes together with his officials, and then iyang gi-request si Queen Vashti nga mo appear in front of him. Siguro gusto niya i-brag ang iyang queen dito sa mga officials, sa mga kauban dito, and then I don't know unsay nahitabo or unsay nasulod sa unsay huna-huna ni Queen Vashti at that time. Just making sure nga dili siya si Vishna, Vashti siya. Wala siya ni appear sa atubangan ni Xerxes. And siguro, tungod kay na-insulto siguro si Xerxes kay hari gud siya unya ang iyahang queen pag ingon niya nga appear diri sa ako ang front wala ni adto. So na-insulto siguro iyang pride, and then isa pud ana giingnan si Xerxes nga kani siya nga issue ni buto man tong issue niya sa tibuok kingdom ni Xerxes nga wala ni appear si Queen Vashti. Giingnan siya sa iyang mga eunuchs or sa iyang mga advisor nga this has to be dealt with. Nga naman, kay ang nasulod, ang posible nga mosulod sa mga babae is that, si Queen Vashti gani, wala gani ni appear sa atubangan ni King Xerxes, iyang gipaanhi, king na ganito siya. So, murag naay kagubot nga mahitabo, posible nga mahitabo kung dili nila ni madil nga problema. Murag, siguro mag-strike ang mga babae nga kuan kay sa una ba gyud ang gi-consider ba gyud ang babae as sa ilahang time sa una murag baba lang siya ba compare ni baba list ang value gani compare sa mga lalaki. So kung dili to madil sa hari budako to nga issue niya naay mga siguro mga uprising sa mga babae nga mo result into a negative impact sa kingdom. So, the advice and Xerxes, this has to be dealt with. So, mo to, ayun ni Xerxes, ilisa na to ang queen. Yes. And then, mo na to ang nihitabo. Mura na silang nagpa-audition. Pa-audition, may term na. Nangita na silang mga virgin. mga virgins, no? Nga mo puli kang Queen Vashti. Actually, that story or that part is can be read in Esther chapter 2. Yes. No? So naay mga pamaagi dira nga gipamili tong mga maayo nga mga babae nga dili lang pleasing in sight but also pleasing in kaning panghuna-huna, kanang mga intelligent ba, kanang mga wholesome ba, mga babae. Wholesome may tama nga term. Handsome dili. Mga perfect kumbaga. Kana. So muna ang gipangita nila didto. And then during ana nga pageant or during ana nga selection, take note Lil Fam nga dili lang si Esther ang nakita nga maayo. Actually, naay kabatch si Esther nga mga babae pod. And so katong mga kabatch ni Esther, undergo kani. Take note of this undergo pod sila og murag isa ka education system for a year. Esther and katong the rest of the women nga napili. So nakita ninyo ang reference nila sa story ni Daniel, di ba? Daniel and Esther was exiled from their home, and then ang ilahang foundations were solidly, ang ilang upbringing ba kay solid gani, and then after pag abot nila sa certain age, gi-enroll sila into something or an education nga sukwahi sa ilahang foundation. No? Ug isa pa ang nakalisod, ang nakalahi lang pod sa ilaha kay si Daniel wala siya nahadlok
kung unsay mahitabo sa iya, miskag mailhan siya, miskag modify siya sa king. But Esther, ang advice ni Mordecai kang Esther is that To hide. hide. Ayog saba nga juka kay maipit. Ay pailang nga juka nga kay kuan nga mga inana ba. So I do not know what a woman would have reacted to that kind of particular situation. Ma'am Car or Car, naabay mga times sa imuhang kinabuhi nga you are confronted with the same situation Esther had before. Nga kanang case ba nga you need to hide your identity to preserve your life or to preserve life no, to preserve something that is very important para sa imuha. Kay ako as lalaki, ambot og sa kuan ba ni siya sa magmatter ba ni siya sa gender or sa upbringing. Pero ako siguro karon I've learned manggod nga not all people akong ma-please. Yeah. Dili jud tanan, and no matter how hard you work, how perfect you perform, the best that you can, the best version of yourself, naa jud masulti ang tao sa imo. So I've learned nga murag di man ako ma-please tanan tao. So nganong ako man pud silang kinahanglan i-please. So nako inana nga perspective sa ako ang kaugalingon. How about sa imo as a woman? Wala ko ika-try og hide or something. Like, wala. Like, kinsay na kaila. For example, sa imo during your college years, na ba kay ka nag-graduate? NDC. NDC. Okay. Let's say mangina nang situation ba kanang dili siya a matter of life and death kanang, let's say for example imong education ba nga kinahanglan nimo kuan nga makisabay ka kay para dili kay maipit imong kuan inana gani. Actually, naade ay. Ambot og masulod pwede ba ba siya na siya? na kategory? Try lang na to. Sige, try lang na to kuan. Sige, Siguro before ko nag-eskwela dre sa NDC, ni-eskwela ko og St. Thomas, dikod sa St. Mary's. Tagum. Ya akong course dito is BPA. So Ay, mo BPA. gid public administration. Mo gid gusto sa akong mama nga akong Public course. Public ad. So dra nangutana actually na-schedule nga Saturday class, na-schedule. Nako schedule and ang gipangutan ko nila nga Adventist ba ka and all. Mayo kay nangutana sila nga Adventist ba ka? So, nangutana sila. Oh. Tanan sila. So ako ato nga time is dili ba jud ko ato ga-struggle ko ba spiritually. Sana ko nga. Yes, Adventist ko. Pero okay ra kung eskwela sa Sabado. Ana God kay kailangan man gyud. Sa ila dito wala sila nagmatter og unsang religion nimo kung absent ka ana. So for that sem, giskulahan gid ko na ako ang subject sa Saturday. Okay. Yes. So human na to, nahuman ang kada nga sem, nakita na ko like permanent ko present pero nakita na ko sa ko ang sana grade slip is bagsak ko dito ang subject. Okay, Yes. okay. So human na to so wala ko ingon nga Lord ana ko nga naman na like akong gingon sa mama ingani gihaway ngani pero wala ka bala ko mag-eskwela kog Sabado. Nag-boarding house no dito giningnan gyud sa mga simba mo ay gyud yung sudin and whatever happens nga. So nang load ko ana ko nga mobalhin kog eskwelahan ana God. Yang try ko sa Danesi. Nya ni exam ko dito same lang ang course pero naay something nga nahitabo nga paggawas sa interview dapat ako na wala ko ning sulod kinahadlo ko kay naghilak ang interview. Kubasin maghilak pud ko karon. Ana God, kanang amot unsay nahitabo ato basta nalay gipangutana ang nag-interview nga teacher digto nagkatawa diri sa kilid. Basta na gi-interview siya no, dili na ko mosulod diri sa Danesen. And mo to naka-decide ko nga dili na ko mo pursue diha nga eskwelahan. So dito balin kog NDC. So sa NDC kay of course, Seventh-day Adventist ang mostly sa mga teachers, nga na amicus dira. Sige pangutana unsay kuan nimo kanang unsay
history nimo nga nang nakadria, nga nagipili nimo indising, nga nang join ka sa Masabikos. So for me kay murag ulaw sa kong part ba nga yung balhin ba ako ni join ko ani kay wala ko lang choice kinabagsa ko didto sa ako ang gi-eskwelahan dati. So inga na siya murag kan ang gi-hide na ko it's not good gyud. Dili kay ang gi-hide na ko kay mali ang akong gibuhat. Murag nga na good. Mali akong gibuhat nga ning sulod ko inga ning ana. And kabalo mo ang subject lang dito ang akong nabagsakan nga dapat sudlan gyud ako is NSTP ug PE. Nabagsak ko ana pero present ko permente. Ana jud ko Lord nga nang ingana man, nga nang ingana ka. Katawanan gid siya as in na-realize na ko no kay okay. So ingana di ay ang kuan na stop akong scholarship tungod ato kay dili man pwede nga mabagsak. So I think ingana gi-hide na ako yung mga gipang hide nga mga secrets nga feeling na ko kay maulaw ko paggawas to siya. Pero karon kabalo naman ang mga kuan nga ako na siya it's part of growing sa akong spiritual ba nga. Dapat dili gyud yun to ana. Pero ambot lang i-try na tug sulod pero wala gyud siya. Wala gyud siya. So ingato siya. Okay. Ang story behind. Okay, very sa nice. kung Very kuan. nice. Sulod man siya, ma'am. Sulod man siya Sulod para sa kuan sa kategory. Kay actually kanang nag-compromise ka ba kay pareha sa wala man gud pud gihisgutan didto kung unsa ang nahitabo gyud sa within that kuan. Pero siguro naapoy mga times nga si Esther sa diha nga gi-enroll na siya ato nga particular kuan. No, Siguro gipamutan na pud siya. magduha-duha pud siguro siya unsa may kuan man jud na kuan niha nani. So actually no katong if naay naka-attend ninyo Lil Fam sa katong Pearl Fellowship nga gi-held dito sa Max Mirafuentes and then isa sa mga speaker dito is Judge Jimmy Buko. Yes. Nindot kay gyud ang iyang message no. It's speaking of kato ganing mga kaning religious rights nato nga inana. Ako na lang siyang isang mapa. Ang conclusion niya to ang iyang message is that we should never be afraid to stand. Yes. No? And then namo good to case nga niabot jud sa Supreme Court tungod kay nay isa ka dili man pud na ni siya ingon nga classified nga information nay isa ka estudyante naka hiring Yes. gani nga nakaadto wala. Kabalo ko ana nga history kay mo na siya ang actually sa Amicus nga kon. Kay amo ang Okay. amo ang pioneer kay si basta tagaan na siya sa asa ginang sa Cagayan gani kanang CDO unsa gina siya nga eskwelahan. Notre Dame Nordeco Ha? CMU, sa CMU na siya nga nga sa Central Bukidnon. Mindanao. Yeah, diha na siya. Mo na siya nayo sa ka estudyante dito nga nagreklamo nga ay murag wala siya nagreklamo basta murag ning fight siya nga dili siya mosulod sa sabat nga niyang nga klase. CMU o MSU? Ay MSU? Basig AMD Radeon Graphics. Basta amot lang. Basta I don't know. Ang example ni Judge dito is a student from MSU. Basi. MSU. From Basta. MSU ana siya. And then mula gito, story goes as kuan na bagsak siya sa iyahang kuan, sa iyahang subject kay Yeah. wala siya, ang exam nila natunog og Saturday. And then wala siya ni sulod. Matambaka, balisod. Muna perks guys nga naami sa gawas na ganina ni nang pop-up doll niya karon na po yung mga isda ano. pero anyway, ang importante dire na gisgot ta no sa puno sa Ginoo. Yes. Ala siya. So mo to siya balik ta sa atong giistoryahan. Mo to niabot sa Supreme Court ang case kay mistand ang katong estudyante kay nabagsak siya and then mo to ilahan lang tong gipaabot daw unta sa Regional Trial Court and then tungod nakita sa mga legal personnel niya this is a special case so during inana gani nga mga instances pwede siya idiretso dito sa Supreme Court. So ang nahitabo dito na diretso siya sa Supreme Court and you know what unsa ang verdict
sa Supreme Court. Nindot kayo. Actually, ang gibasa dito ni Judge Boko, ana gani siya nga mura siya writings ni Ellen White ang verdict dito sa church. Dili na ako masulti in exact kuan, pero ako lang siyang i-kuan sa ako nasabtan. Ana siya dito nga kinahanglan nato i-prioritize ang religious freedom sa matag usa tungod kay this is the only time when, or this is the only instance wherein mo connect ang tao ug ang Ginoo. Nga moabot siya kay kasagaran magud nga gina-file dra is kani tao against tao, di ba? Kanang mga ang mga cases ba kay mga away, mga lalis ano ba, or mga dili kasi tao against tao, but this special case should be considered very very important kay this is the only kani religious freedom nato. This is the only instance wherein ang tao ug ang iyahang Dios would be connected. So it's very nice, no? And then mo yun daw, isa pa pud sa akong nasabtan dito is that kani very nice tungod ato na spread ang balita nga inani niya na strengthen ang ato ang religious freedom. And I don't know if mo ba na ang sinugdanan sa Mas Amigos or daghan na pud ang mga estudyante nga makuan. And I believe kadto pud siguro ang mga estudyante giingnan pud siguro to siya nga, or giingnan jud daw siya sa mga kuan nga nganong i-grant man ako ni sa mga privilege nga naa pa may mga 70 Adventist nga nag-una sa imo eskwela magsabado. Yes. Di ba? But tanawa how wonderful this panghitabo is. Because of that particular student, isa lang kabuok ang mitindog. But unsa kadako ang iyahang impact sa iyahang katawhan. Yeah. Di ba? It only takes 1 man to stand to change the world. Grabe. God does not, kana pala yung kanta sa Gator nga, ang Ginoo wala nangita og kaning kusgan nga mga tao, wala siyang nangita og bright nga mga tao. All he needs is just a few good men. Og sa atong gisgutan karon, that's what Esther did, Yeah. no? Kani sa iyahang pagtindog dako kay siya og impact sa iyahang katawhan. And then padayon ta, unsa naman to? Asa naman to atong story? Katong nahimo siyang kuan, di ba? Queen, Nga nahimo siyang queen queen. niya, gi-enroll siya sa isa ka education system nga Yeah. wala ni uyon sa iyahang mga foundation or sukwahi sa iyang mga foundation, yet still ni flourish siya bisan luyo ana nga negative environment. Sulat na ko diri, she studied under a corrupt lifestyle in the Persian palace just like Daniel. Yet she won the king's heart and she never let the palace tarnish her heart. 'Di ba? Which is nakita po na ako sa imong situation before, 'di ba nga. Though na ay mga instances nga kuan kay tao man ta, na mga instances nga nakuan ta, but nangita pagpamaagi unsaon na to pag-recover from that situation. Dili lang kay basa naman ko, maligo na lang ko. Yes. Nana gani? That's true. Dili magud siya kuan mo gani importante bay kanang ang ato ang pagpangita o pamaagi bisag unsa nato ka makasasala, ang ato ang pagpangita o pamaagi nga makabalik ta sa tiilan sa Ginoo. Doesn't matter if nagkamang bata dira, nagligid-ligid bata dira, as long as mukabot ta sa tiilan, bubalik gyud na atay intention nga bubalik gyud, and that is what matters most. Congratulations, ma'am. Okay. Dagan congratulations on your appear. Okay. Sige, ma'am. Salamat kayo sa imo. Direta. But actually, ganahan po ko atong humanas sila og kada ganing gisala ng mga babae. Kanang humanas sila kuan kanang eskwela, gi test na gid sila and all. Di ba? Gipatawag sila isa-isa. Yeah. And ang ganahan ako ba kay wala gyud gidala si Esther. Ang uban di ba na dalag mga giingnan sila sa yunok nga tanan dalaon ninyo dalag. dalaa. Kung sa'y pinaka-importante nga ma-offer niyo sa king, dalaw ninyo. And siya kuwi wala siya gidala. So meaning to say, kuan ba kanang di po singon kanang ano po siya, na siya confident ba, no? Nga dili po singon nga ma-defeat gid to niya or ma-pildi to niya ang mga kuan. Pero kanang ingana nga situation ba nga wala kay dalhon. Imurag yung dalhan imong kaugalingon. Tapos dikto nga, 'di ba, pag kato sigurong king pag kita wala man kay dala and all. So feeling nako isa sa mga reason why
king versus choose Esther because na siya siya ang lahi at mga kuan ato nga unique bunch siya ba nga, no. So ano di ay? Napog ko i-share ana. Kaon ko ana. Kani magod na-apply po na ko ni sa akong kaugalingon. Kana magong kung naa kay mga kung nagapaningkamot gani ka nga magbutang sa imong mga lawas o kanang maningkamot ka ba nga ma-attract syempre katong Yeah, no? mga babae nga nagdala magito sila kuan para ma-attract ang king sa ilaha. Yeah. So in other words or kung imong thinking about kung if you would think about it ang katong mga babae dili di sila attractive. Diba? Yes. That is why mas ka wala ko isuoton kalo attractive gyapon ko. Okay ra. Tinod. Nana ba? So, dili siya kinahanglan gani nga Oo. kanang pamugas gani siya nga buhaton na ko ni kay para mahimo kong attractive, di ba? Unsa man day lain rason nga nung buhaton nimo ni si mo ang lawas or na kay improve or unsa ba na dira? It's to please other people para mahimo ka nga attractive. So basically, dili ka attractive, di ba? So dapat confident ano yun? because we are fearfully and wonderfully made. Yes. Dapat ano yun? Ang sige, dapat. Okay ra na Akar. No Dapat problem. ba? No, Sige. After atong kuan, so gipili na si Esther and all. Kalimot na po karon ng si may sulti. So pwede ikaw na lang masulti. Bitaw Kar. Congratulations sa imuhang gibuhat sa imong life. Kuan na-appreciate siguro tayo di ba kita mo ma-appreciate gyud niya to nga. Power kay si Kara ay. Di basta na din na regards mo. Ila anya na lang off cam na lang. Kuan. Number 3. Ana siya diri akong gisulat. Esther knew how to stay faithful under pressure. Okay. Asa man ni nag-refer? So, padayon ta sa istorya ni Esther. Abot na ta diri sa pagsulod ni Haman. Okay. Haman. So, ang nahitabuan ni Lil Fam, inani. Si Mordecai, ang trabaho niya, though he is a Jew, ang trabaho niya sa palace is, kung inyong basahon diri sa Esther, the book of Esther, ang kasagaran ninyo makita nga masumpay sa Mordecai was in the palace gate or at the palace gate or was sitting at the palace gate. Basta naagyod siya sa palace gate permi. So, I was thinking, siguro si Mordecai dili siya nakataas og ranggo, siguro sikyo siya sa or BGMP siya or dili man kasi police, ano ba? Or basta nga na siya sa palace gate, nagbantay siya. So, one time, katuingon mo ganina, na siya na dunggan ng mga chika-chika. Yeah. Si oras. Abot ako 1 hours, wala pa. So na siya na dunggan niya na overheard niya ba nga there are 2 soldiers that is plotting against the king. Niya gusto nila tapuson gyud ang kinabuhi sa king. However, napigil na report ni Mordecai and then napugnan to siya nga panghitabo and the king found favor in Mordecai. Murag na-gain ni Mordecai ang honor sa king. So muna yung nahitabo. Katong gingon mo ganina nga, there was one time when Haman was assigned as second to the king. Paggawas niya dito sa palace, dito pa lang sa sulod, pag-assign niya, okay, ikaw na ang, na-promote siya, ikaw na ang second ranking sa king. Ang tanang tao dito sulod sa palace, kay ni bow down siya. Yes. Ana bay, kay paggawas niya sa palace bay, kita niya si Mordecai dito, wa man yun, ni bow si Mordecai siya. Natandog ang iyang ego. Mutong nainit siya gulagawa ng aktura niya. Initan din niya bay. Rahon na nga siya. So nanay mga maot nga plano si Haman kang Mordecai. So moto, ang nahitabo, ana si Mordecai, dili ko gusto nga ang blood ni Haman mabutang sa akong mga kamot. So iya gilabod-labod ang king kay para mapangitaan niya loophole ba nga mahipos niya si Mordecai at the same time limpyo ang iyang ang iyang konsensya. So moto murag ang ingon ni Haman nga galgal niya sa king is that naay mga tao nga naay certain group of people nga wala nag-follow sa imong mga orders and kani siya og di nato ni kuan ma-deal this might
cause a great impact or a negative impact sa imong kingdom. So pwede nato ni siya nga pwede nimo ni nga i-execute ni tanan sila nga group of people walay mabilin. And I think King Xerxes was not aware that Mordecai was also a Jew. Kay si Esther wala man siya nagsaba nga Jew siya. Pero ang gi-refer ni Haman ato nga particular group of people are all Jews. So mo tong ang king sige, okay, kay second in rank man siya, pirmahan, nag-issue og decree, pirmahan with a ring sa hari, and then mo to, pa-spread ayon niya, na ay timeline dra, siguro, I don't know if I am right, but I think, pag istorya ni Haman dire, sa king, next year pa ipakuan niya, tanan, pamatyon. Tanan Jew, pamatyon. So mo to na, nadunggan ni Mordecai bay, and then, kulbaan na siya. As I've said earlier, there is a number, ikatulong nga point, Esther knew how to stay faithful under pressure. Mutong nagsige na nangita ng pamaagi si Mordecai ug si Esther nga magka-communicate, nagchat-chat ba sila or gisugo ni kuan kay si Mordecai iya man dong gihubo iyang robes niya nag-ilis siya ng sackcloth. I don't know kung unsay emphasis ang sackcloth niya, naghilak si Mordecai dito sa sentro sa ilang syudad. And then nabala ka si Esther, natingala siya na unsa man ka gipahatdan ni Esther og eunuch nga kuan magdala og robes para ilisan si Mordecai, pero wala gidawat ni Mordecai. So motong nangutanan si Esther na unsa day problema, and then motong na ni istorya ni si Mordecai nga Esther na ay plano nga i-annihilate ang Jews. Yeah. So, unsay pwede niyo mahitabo, unsay pwede niyo matabang ani si Esther nga, reply pod siya, and then, imagine unsa ang ilahang mode of communication before, ilarang gisugo-sugo tong eunuch nga, hatod-hatod og message. So, mana si Esther nga, di man ako maistorya ang king, kay, bawal mo duol sa king, unless gitawag niya, kay, taka kag duol dito, patyon ka. Nga budin tong this is the part where I was kaning murag na captivate ko sa courage ni Esther. Ana si Mordecai iyaha nga grabe pud ang faith ni Mordecai. Inani ang reply ni Mordecai sa iyaha. Akong basahon siguro no. Esther 4 verse 14. Kani kay ato lang i-translate gud og Bisaya taod-taod. Ato lang basahon kay paapo man siya basahon niya. Kabulo pud ta mamasa. Dito magbuot-buot. Esther 4 verse 14. Ningon diri. For if, muna ang reply ni Mordecai kang Esther, for if you keep silent at this time, relief and deliverance will rise for the Jews from another place. Padayon ta, but you and your father's house will perish. Kuno sa tadra. Kung sa Bisaya pa, ana si Mordecai nga, kay, siguro, para ma-save ni Esther ang iyang mga tao, mag-gender reveal na yun siya, nga Jew yun siya, di ba? Ana siya nga, kinahanglan nga ipakita yun niya nga or unsaon ba niya pag-drive sa hari nga king Jubia ako niya ako ang katawhan is inani maapil ba ko ana, pero unsa ingon ni Mordecai ana siya diri nga kung magpabilin ka nga dili ka magsaba sa imong identity, siguro kung sa Bisaya pa or in my own translation, siguro ikaw dili ka maunsa, pero ang Jews would be madutlang gid sila ani nga decree. Pero dili ina na ang drive ni Mordecai, ana siya nga relief and deliverance will rise for the Jews from another place. Esther, kung dili ka mo stand up karon, ang deliverance would come from another place. So Mordecai was hopeful, or Mordecai knew nga deliverance really is naa para sa Jew, para sa ilaha. But if dili mo tindog si Esther karon, ma-deliver gyapon me, pero dili gikan sa imuha, coming from another place. Wala siya niingon ba nga, bayo, di ka mo lihog drabay, wala, ipit yun dani. Dili yun na siya inana nga pagka-istorya. Karo, dili ka di minimo labanan karon, gyapon mo laban sa imuha, sa amuha, pero dili gikan sa imuha, from another place. Pero, padayon ta, sa ingon niya dire, but you and your father's house will perish. You and your father's house, meaning Mordecai, o ang iyang mga kaila, would surely perish. And who knows whether you have not come to the kingdom for such a time as this? Kani, dugay ko
sabot ani akong gigamit akong mga English nga mga background din mga stock sa akong utok. Sa may pasabot na ning. And who knows whether you have not come to the kingdom for such a time as this. Nya gilay, nasabtan nimo? Libog po gano. This major ba ata? Tao na to ni. Sumotong. Sumotong. Ginanin ako siya pagbasa car para masabtan ako. And who knows? Kinsay nakabalo? Who knows? Whether you have not come to the kingdom for such a time as this. Kung sa Bisaya pa, basin di ay. Gipadala ka dira sa kingdom para ani nga panahon. Yes. Di ba? So this is what I think muna ang triggering part ni Esther. Very powerful ang tubag ni Esther bay. Again, Lil Fam, this is a life and death situation. Ha? Di ni basta-basta ana siya. Go gather, ano si Esther? Go gather all the Jews to be found in Susa. Ang murag sentro nila dito sa sa ilahang lugar, Tagum City. To be found in Susa. Yeah. And hold a fast on my behalf. And do not eat or drink for 3 days, night or day. And I and my young women will also fast as you do. Then I will go to the king. Though it is against the law, if I perish, I perish. If I die, I die. Diba? And the story, and very, very, kung ano siya sa kuha, very, kaning makahappy lang siya sa kuha nga, though the book of Esther, ginganlan siya nga Esther because the story focuses on Esther, effort alone is not on Esther. Yes. Remember nga, naay effort ang katauhan ni Esther, acknowledging that Esther is their leaders. But pasabot sa atong sitwasyon karon, every time nga naay mga circumstance nga ma-threaten ang atoang community, unsa may ginabuhat nato para sa atong mga leaders? Do we pray for them? Do we dili pray ang ingon diri? Do we fast for them? Fast, Lil Fam, meaning di ka mo kaon, di ka mo, pwede ba minom tubig? Di ko sure. Pwede. Pwede, pero do not eat. Or Do not drink. eat, di ba? So, the people there had an impact to the success, no? To the sa success sa plano sa Ginoo. Unsa na ko term mo gipangita for the di na nato na problema ngano mo di man ta bright. So mo to, di ba? Ay pugni mong katawag car. Ano ba? Nya so tubig. Tinod. Di ko anti ang tubig. So dili ni naay role, naay bugat nga role ang katawhan, no? Dili lang nag-rely sa leader. Wala lang sa leader ba ang burden, kundi ang katawhan pud nag-share of burden para sa success sa plano sa Ginoo or para mahuman ang plan of salvation. Kay kadto siya, that is also considered a plan of salvation. And plan of salvation also refers to the plan God for us today. Ang tana is kita as the community. Unsay ginabuhat nato to kunang nadyo kay gipangita ang tayo ba kanang para mahuman gani ang para mahimo ba ma-realize ang plan of salvation. Unsay ginabuhat nato bay? Are we wala ba nato gilet nga matarnish ang atong soul? This discussion, Lil Fam, is actually the same with Daniel. Muna among naisgutan and mo po niya akong na-feel during that time. Nga, unsa atong ginabuhat? We are sent here today, just like Queen Esther. Kani wala man nato tuyo nga ipanganak ta sa 21st century or sa 2021 or 2020. Di ba? Wala man nato gituyo. Meaning, just like Esther, God sent Esther to the palace. Dili to aksidente. Dili to mali. Dili mali nga na-enroll ka sa St. Thomas, di ba? St. Thomas sa ubo. Kita na ko eh. Either way, Esther knew how to stay faithful under pressure. Grabe, pressure na kito siya, but she stayed faithful. And then, kung atong padayonon pagbasa ang maong chapter, Esther played it cool and Yeah. very
kuan, under pressure ba. Tawa sa patpat sa mga cool and slick lang ba. Grabe. Grabe. And Moto, as I've said earlier, she stayed faithful under pressure. She accepted the challenge and had her people fast. Moto akong gusto i-emphasize. And she was cool and patient under pressure. Now, gusto lang ako i-wrap up ni siya nga story kay murag mao maguni ang pick mo ni siya ang trouble ba katong Haman. Yung padra sa Bible, Haman, the enemy of the Jews. Grabe gyud ay. So ako lang ni i-wrap up na unsa ni siya pag-solve. Ako lang ni istorya ha kanang minuldi lang. So nang plano nakuha na to na pasa na ang decree sa tibuok kingdom ni Xerxes nga patyon ang tanan Jews. And then one night karon wala man nakatulog ang hari. Yes. Nabasa naman eh. This is a very very good no nga turning point nga kuan, nibali ang mga tables ba. So wala nakatulog ang hari. And then dito silang kingdom na sila ginatawag nga Book of Chronicles wherein all the good deeds of the people were recorded in there. And then ana siya wa siya katulog. Nagtawag siya og mga maid ba to nga basahi raw ko atong kuan bi Book of Chronicles katong mga good deeds, and then didto nabasa sa iya nga si Mordecai nga moto ang natabang ni Mordecai sa iya nga na-save ni Mordecai ang iyang life like literally because gibuhat ni Mordecai. So ana siya nga kinsa may naa sa court karon, ana tong kuan nga ana tong mga maid nga Senyor Hari si Haman. Tawag ra na siya diri. Tawag si Haman bay. Nangutana ang hari, Haman, unsa may nindot i-award sa tao nga naka-gain sa ako ang trust sa akong honor o sa akong favor? Kana kay hunahuna ni Haman kay kana bay. Haman said to himself, wala jud nay lain naka-gain sa imong favor, ako gyud na. So kasi na kay mga gusto ikon. So ang giingon ni Haman, gusto niya nga buhaton sa iya ha. So he said nga inani ka dapat ang mga horses nga imong gisakyan masakyan atong tawhana, ang mga robes nga imong gipangsuot masuot atong tawhana kay Haman was thinking nga siya lagi to. Pero daghan na kay gi-request si Haman nga para lagi siya only to find out siya mao ba ang hari, mao ba tawaga og dali si Mordecai didto kay mo ni ang buhata ka Mordecai amo to bay. Ayun dito si Haman. Or in short, Haman was very disappointed. Uli siya nga murag palag kay siya siyang kaugalingon niya. Kuan, so moto na nabali na ang plano ni Haman. Ikaduha is that Esther was plotting also. Giunsa niya pagkuan, gi-invite niya ang si king ug si Haman to a dinner twice, dili lang kay kaisa. After atong first dinner, na impress og maayo ang hari. Gipauta na si Esther, unsa may wish nimo? Motong ana si Esther nga wala pa siya ni bungat dayon. Remember, Esther played it cool and sleek ba, kuan ba. So motong ana siya nga if okay ra si mo king, if it pleases you, balik mo diri tomorrow, invite na pud ta mo sa usa ka kumbira. Aw ka na. Balik na pud si Haman dito og si Esther. Wala niya gi-istorya ni Esther dayon didto. Pagkaduha dito na katong nabulabog na ni rise up na si Haman, nagain na ni Mordecai ang katong gipanghatag sa hari siya. Dito nag-istorya ni Esther nga naay nagplot against sa akong katawhan, I am a Jew. Perting sukuha sa hari, siya kinsa may nagdare mo himo ana within my house, sulod diri sulod sa palace. Ana si Esther nga walay lain Haman. So actually si Haman patukod og galos kaning batayanan para ka Mordecai, pero in the end ang gibitay didto is siya. So another lesson that we would learn is kani ato ni siyang nahisgutan sa katong episode nato with David. Giants aren't always what they seem to be. No? Usahay ang kanang mga problema nga atong makita ba nga atong gikahadlukan jud maayo kanang nabalaka kay ta. Sometimes it's not what it seems to be nga atong makita nga dili gyud siya. Remember, ang ilahang problema ato kayo is ang hari. Pero di ay ang nag-grant sa ilahang kaluwasan is ang hari lang pod, di ba? Just like the story of Daniel and the four friends, her environment mattered big time. Her people sacrificed for their leader. Muna ang nahisgutan na ganina. And then,
that for me is quite a story, no? Actually, Esther is only, I think, 10 chapters lang siya. But kung imo siyang nagbasa ko ganina, ay gabi hantod ganina buntag, wala na ko siya naundangan ba, kay mura kung nagtanaw og salida ba nga episode, series yun, episode, and then, nalingaw ko og maayo sa story ni Esther. Nalingaw ko dito kang Haman, unsa ang nahitabo siya. So, Esther for me was not only an image of faith, but also an image of courage. But I know at the same time that Esther could not do it, or that leader could not do it without the people surrounding her, or without the help of the people nga iyahang ginaserbisyohan. Car, takeaways nimo. Little learnings, dugayan na nakuha na nanatadri sa atong mga little learnings nga parts. So, unsa little learnings nimo, Car? Actually, sa story ni Queen Esther, ako yung na-emphasize or na-appreciate yun dito is katong time nga ning reach out siya ba nga please pray katong 3 days and 3 nights do not eat or drink. Kay para sa ko katong nga time very na gyud si Esther eh. Do wala na hisgutan diyan nga grabe na siguro siya ka kulba, wala di ba, wala klang chill lang gyud siya, kanang walay record nga nahadlok Nag-fret siya, di ba? wala siya iguan. Iha lang yung request is pray, fast, do not eat or drink 3 days and 3 nights. So sa kuan gud kay I am kuan gud kanang believing that fast and prayer, it's kuan gud siya, powerful gud siya. Wala man siya, wala as in ang words nga kanang wala gud na imagine ni Esther ba unsa kaya akong isulti, unsa kaya ko parang murag naa lang siya kanang it's God's working behind ba. Yeah. Wala jud kay True. wala man kay syempre queen di ba, ang mga babae dito sa una is this lang walay value. Biskang queen ka maghulat gyapon ka di ba kato si King Xerxes katong wala ning gawa si anyang queen nga si Vashti, nasuko man gani siya di ba. So ning refused ang iyang queen, so nangitag queen na po ni nga na. So parang ingato ba nga murag Nana siya kasayon ilisin niya. nga nakasayon di ba? Oh. So para sa iya kung musulti ko ani nga wala koy buhaton. Murag wala koy buhaton ba nga kailangan na jud koy kailang i-request nga please i-pray ko in ana and all. Dito na ko na ano ba na appreciate jud pag-ayo ang power of prayer and fasting. Amen. So it's kanang kon gud siya kanang it's weird ba nga mo lang tig request ni Queen God ni Esther, pero grabe ka powerful ang iyang gikuan di ba, wala ganito na kuan katong wala nakatulog ang king nga unsay kuan di ba si Mordecai ganito ang gikuan siguro katong during time Lord unsa magibuhaton ni ngani siguro plano na gito sa Ginoo. So na-appreciate nako like ang faith gyud ni Esther ang faith ni Esther, ang iyang courage nga kung dili man siya mahibal-an nga siya ang Jew, luoy kayo to niyang people. Diba? Luoy kayong people. Buhi siya siguro. Kung remain silent, dili niya paibalon niyang identity. But naa siya care, no? Naa siya kanang yang buhaton, it's not only for herself nga ipakita nga na ako'y pagtuo and all. Gusto na ko ipakita nga ang tao or ang anak sa Ginoo, it's different from the other nga kung sa imong nakita king anagod kay si Haman di ba grabe siya ka prideful, grabe iyang mga kuan na siya mga siguro na siya mga imagination kung saan niya pagpatay ang mga ang Jew di ba na siya may ingat, but at the end of the day it's just for praying and fasting nasulod di ba. So nga na ba nga namagud ang usually ang problem sa to karon is we tend to kuan ba nga Lord nako ingani problema ingani and we forgot unsa man imo i-surrender sa Ginoo karon. Ano ba unsa man imong i-surrender para sa kuha nga yes kabalo ko nga nakay problema and all. Unsa ang imuhang i-surrender before nako na ikuan. Kay sometimes magud sa tong kinabuhi we just ask for it Lord ingani and we forget hala wait lang sige ko pangayo unsa ko i-surrender. So nga lang ba kung dili naman mahimong queen si Esther after atong nahitabo, it's okay basta kay
ma-save lang iyahang katawhan. And kung mahibalan man nga siya ang Diyo, wala problema, wala siya kahadlok. Basta kay ma-save lang yun. Mura siya sa story ni ni Rahab. Nga kung Lord, kung dili man ako ang maluwas, bahala luwason lang ako ang ginikanan or ako ang family. Basta kay ay nagpakita kog maayo sa imong spy, nagpakita kog kuan, please show kindness to me as well. So mura siya nakuan ako ba nga naan gyud ibalik ang Ginoo if you try to step forward, to surrender gid sa iya. So ingana nga ako ang na-understand sa story ni Queen Esther. Though it's not deep, no? Like lahi-lahi mo kitag kuan. Pero as I read, grabe gyud. Prayer and fasting. Dili lang siya katong during kang Moses, di ba? Mo naman gyud na si Moses. Si Moses gitong pinaka best example when it comes about fasting and praying. Tiguang na kay si Moses pero ning try gyud siya fast siya mga people. Ning try gyud siya wala siya ning count water lang, and siguro during sa mga panahon nga na si Jesus Christ diri wala pod na mention dira nga nagkaon siya og meat, wala pod na mention din nagkaon siya og kuan lang ang na mention siguro gani ko nga murag ang pinaka favorite gid nga food ni Jesus is bread. No kana ganing wala ambot lang sa imuha na ano ba nabasa ba nimo ni kaon ba si Jesus Christ murag wala ko kuan nga ning ano siya ning lingkod siya uy unsa ni imong kuan wala murag iya ning sa tanan nga ako ang nahibalaan sa tanan ng mga food nga iyang ng mga feast nga iyang igor bi siya ning ampo and wala ningon nga unsa iyang gikaon wine siguro he performed miracles such as atong fish gloves, di ba? Pero wala na mention nga nagkaon siya and all. So, I think for me, mo gito siya ang ako ang na-learn that fasting and praying, it's not kanaganing walay bili, pero especially nowadays plays a really big role sa ato ang life as Christians. Grabe. So, nice. And na-appreciate ko na ako tong gyud nga it's not necessary nga magdala ka og daghan para ma-impress lang mo sa katao si King. Wala gidala si Esther. Iyang gidala iyang kaugalingon. Or sa imong matanaw sa ako if you impressed ingana wala. So, that is also a message to all the women such as you, di ba? Yeah nga. You do not need to sa butang mag-acquire og mga things to impress, no? Because you yourself are fearfully and wonderfully made. Gwapa mo. That's diba? true. You are attractive in your own way. And you do not need something to put in to enhance, to buta sa inyong lawas, to look more beautiful because you are very beautiful in your own way. Yeah. And there is only one thing nagashunghong sa inyong dalunggan nga you are not enough. Yeah, you are not worthy. Isa ra gyud ang nagahunghong ana sa inyong dalunggan. And that is walay lain kun dili ang kalaban. No? God did not make you something to be incapable. Grabe, daghanag nakuha na to sa kuan ni Esther. Grabe ba? And also kani isa na sa ako nakuha nga Esther nga Esther was also katong pag-try niya og step up. Esther was remember na siya sa point sa life, mas stable na siya, queen na siya, maybe perhaps she can do everything that she wanted, pero kaya niya na she was willing to risk it all just for the sake of his people. Also, the story of Esther does not only reflect to the people, but also to the leaders. Yeah. How big are we willing to risk to save our people? Dun. Little learnings na ako, ladies and gentlemen, Lil Fam. So, there was this one guy nga nag-drive siya, and then nasa air freshener siyang sakyanan. Ambot, kung nakita ba niyo sa social media, and then naisakyanan siyang windshield, naisakyanan nga nag-una. Nakita niya, sometimes siya na-drive, he noticed that the air freshener is bigger than the car sa iyang perspective. But is the air freshener bigger than the car? Perhaps not. Kaya nasulod man ang air freshener sa iyang car. Pero nakita niya nga mas dakong air freshener kaysa car. So every time nga naatay mga problema, ladies and gentlemen, nga makaingon ta nga mas dako ang problema kaysa sa ato ang pagtuo, sa ato ang faith. Perhaps it's because of our perspective. Perhaps it's because we are sitting closer sa ato ang problema than we are sitting closer to God. Something na gani. Perspective na to ba nga dako atong problema kay gamay gamay atong Ginoo. It's just we are sitting closer to our problem than we are sitting to our God. So
ina na lang, and that, all in all, Lil Fam, ladies and gentlemen, sa ato tanan de karon, whatever it is, whatever circumstance nga inyong ginatubang karon, whether it may be life or death, isa ra ako mabilin sa inyo. And one thing is for sure, it's that God is sovereign over all. Walay aksidente nga nahitabo, walay mali nga nahitabo, it is all according to plan. You just have to acknowledge ang imuhang nothingness without God. Kana lang yun. Kana lang yun. Dili man necessary nga mo sacrifice ka nga isugba na imong body, ihurot nimo ang imong kabtangan. You know, it's kana lang siya. Bira magsugod sa pag-acknowledge nimo sa imong kaguling nga dili nako kaya Lord ug wala ka. Comment below kung sa mga experience ninyo. Kanang naamong gud tay mga inani, mga turning points sa atong life ba makahuna-huna ka ani. How about sa inyo ha? Unsa pud kaya ang nahitabo sa inyo? So I think that sums up our episode today. We are very blessed nga nakagawas mi sa among studio. Salamat Adventist Media Panabo sa pag-suggest ganina mga alas 12 nga mogawas ta. And then daghan kayong salamat. Nawala ra gyud pud ang init, natabunan sa dagom. Daghan salamat Lord sa maayong weather, dili init, wala pud ni ulan, and sa kusog kay nga hangin brought to us by our Camel electric fan, dili sponsored. Daghan kayong salamat. Unsa pa? Car, na kay pasalamatan. Imong students dito, na-practice. Imong gibiyaan. Wala. Ito, Car. Again, congratulations sa imong mga achievements sa imong kinabuhi. And also, Lil Fam, kabulumi nga naapod may mga ginagmay nga achievements dara sa inyo. Yes. Dili magmatter unsa kadako. Again, it's the little things that matter. Congratulations. Congrats. And so man, wala na kay ikabilin. Shout out Baptistry sa Mega Church. Daghang salamat Lil Fam sa pag-uban nimo na napod ninyo sa amo sa usa na pod ka episode sa ato ang bonfire sessions, and for I think an hour or pila ka minutes ang miagi, pero mubura kayo siya no to study just ang kinabuhi ni Esther. And I believe that I really hope and pray nga you are blessed the way we are blessed today. Kami taran diri kono together with the crew. So, I think kana lang siya. That is all. O, panahon na para among ibilin na mo ang practice pa ta, dili na. Kabalo man ta no. Ang among pinaka-powerful nga tagline sa tibuok Earth. Always remember, All it takes is a little faith. Bye-bye. Mayong adlaw sa inyong tanan, this is Klein, yung admin sa Little Faith, and if you have been blessed by this episode, ayaw kalimot follow and subscribe sa among social media platforms. We are available on Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, and Spotify. Bless us with your comments, and to bless others as well, please hit the like and share buttons below. Ayaw kalimot, always remember, all it takes is a little faith.